Hi! Welcome to my YouTube channel. Kini para ni sa mga asawa nga dunay mga bana nga mga palahubog. Mga bana nga muuli og hubog. Mga bana nga muuli og magsupinday-supinday, magbagulbol at saka manlabay og mga kaldero. Kini ang para sa imuha. Nga asawa dyan, paminaw. Kung doon na gani mo yung mga bana nga, sigig pabuyag ba? Unya, bisan unsaon ninyo sulti di jud mo to. Kung palahubog na siya, sa una pa nga, ulitaw siya, tapos karon palahubog pa Japon, nga nagkauban na mo, andi nagminyo na mo, andi na mo yung mga anak, palahubog pa Japon. Tapos, matingala ka nga, nagtrabaho siya, nagsweldo siya, siging kulang ang iyang sweldo nga iyang giintrigal diha kanimo. Asawa, panahon gani nga siya mauli niya, hubog kaayo. Ayaw siya pangisgi. Ayaw siya og sermoni. Ang imong buhaton is imo siya nga saan man imo? Imo siya nga ilisan, tapos imo siyang trapuhan. Basta dili lang siya mag-arangkada, dili siya mangulatan nimo. Mahubog gani nga sigira siya yaw-yaw, kanang magsulti na siya di nimo masabtan, murag nag-speaking tongues na siya nga di nimo masabtan ang istorya, bagulbol, kapang yaw-yaw na galaway pa. Wa siya, alalay siya, tapos ayaw kasabi. Buhata ang kung giingon ninyo, ngay mo silang trapuhan sa maligamgam na tubig, tapos imo silang ilisan. Lagyan ng pulbos, ang daming pulbos sa likod, at saka sa tiyan, at saka dughan. And then, kung kaya pa niyang mo inom, o gatas, paimnaw gatas. Or kaya, kung ikaw nagpasuso nga inahan, imo siyang paimnon sa imo nga didi. Sa imo nga gatas ba, kung ikaw nagpasuso, kay maulian jud na siya. Tambal na sa tawo nga mahubog. At saka pagka makatulog na siya, ilihan sa inyong mga kamot diha sa Ginoo. And then iampo ninyo sila. Iampo ninyo sila, isurrender ninyo sila sa Dios, kaya ang Dios moray bahala niya na nga muhikap ug mabag-uan ang tawana anang imong bana. Kay kung sige sila kahubog, pag uli nila, sige po nimong giyaw-yawan, dili na kasabot. Mas lalo pa na siyang maghubog, mas lalo pa na siyang mag-arangkada, mas lalo pa nang masakitan siya, tapos may mo pang pasakitan kanya, may mo pang bugbugin kanya. So matingala na siya, suon, matingala na siya nimo. Nga ngano maning akong asawa nga, maayo naman kaayo na ako. Sa una, mangisog man pag mauli ko, mahubog. Sa una, sigyan man ko anig labay istorya sakit. Karon maayo naman kay siya. Matingala ka lang kay ang imong bana. Mauna na mismo muhagad nimo og panahon sa Domingo mingon na nga. Manimbata kay giusob na siya sa Ginoo. Gihikap na siya sa Ginoo, pinaagi sa imong mga pagampo. Gilihan siya, tapos giampo diha sa Ginoo nga mausob siya. Mingka hikapa Lord bag-uha ang akong bana, kay walay imposible diha sa Ginoo igsuon. Sulay. Start now. Kung naa kay bana nga inana, klaseng pagkatawo, mo palahubog, sobra ka palahubog, unya dili pa jud mo tarong og intrigal og kwarta diha kanimo. Tapos na pa mo'y mga bata nga nag-eskwela, na po mo'y mga bata nga gagatas. Inana ang buhatan ninyo, mga igsuon, mga asawa diha. Tambag lang nako ninyo. Ayuha sila pagtagad, tapos giampo sa Ginoo. Kay kung masuko kayo ka nga hubog kay sila, tapos sige po kang gikulata, ug kana sobra na jud nga pangulata, kana magpatabang na jud mo ana sa batas. Basta kulatahon na jud mo. Pero kung kanang madala pa jud siya ampo nimo, kanang inig-ampo nimo, murag mo muhupay ba, mupuy-puy ba siya ba, tapos
ang imong mga pag-ampo imong bantayan kung gidungog na siya mga 1 week, dili gud na maabtag dugay basta kinasing-kasing ang imong pag-ampo. Suon tinuod yun na ang Dios, labaw pa siya sa batas dinhi sa kalibutan, basta imong tuuhan kay dako ang Dios, dako siya, dako tag-iya sa langit ug sa yuta ug sa atong kinabuhi. Kayang-kaya ng ayuhon sa Dios ang imong bana igsuon nga palahubog. Imo lang na siyang giampo. Ayaw lang siyang bagulbuli, ayaw lang siyang sermoni pag moabot sa inyong panimalay. Hinuon pag abot sa inyong panimalay, baho kay siyang bino, hubog kay siya. Hubo ang iyang sapatos, hubo ang iyang sinina, trapuhi siya. Tapos, paim na siya maligamgam na, initubig o kaya'y, ayaw po bubuig tubig ha, ininit, kaya na, di na na mao. Hubui siya, ayaw po hubui, underwear, hindi na, bad na. Hubui siya sinina, trapuhi, ibuklawas niya, trapuhi, then, imong butangan pulbos o imong butangan og lotion, and then kung kaya pa niyang moinom, sa giingon nako, paim na siya og gatas. Kung ikaw nagpasuso, mas maayo kay maulian siya sa imong gatas. Din sigig ampo, sigig lihans, kada mubog siya makatulog man na, sigig lihans, sigig ampo, matingala lang ka sa imong mga pag-ampo basta tinuuray kang nag-ampo diha sa atong Dios. Ang Dios maluoy nimo, ang Dios motubag nimo, kay matod pa sa iyang pulong sa Jeremiah 33 ningon siya, sangpita akog tubagon ko gayud ikaw ug ipadayag ko kanimo ang kahibulongan ug katingalang mga butang nga wala mo masayri. Ang Dios mo tubag igsuon ug iyang ipadayag ang mga kahibulongang butang, katingalahang mga butang. Sumamangha ka nga uy ang akong bana palahubog man unta ni pero di naman ganahan mo inom. Matingala ka nga pag-uli di naman ni siya hubog. Matingala ka pag uli, insakto naman ang sweldo nga intrigal diha kanimo. Matingala nga ka panahon sa Domingo mo agda na magsimba. Kay mauna ang tubag sa imong mga pagtawag diha sa Dios. Mauna ang tubag sa imong mga pag-ampo igsuon. Og buhata karon na. Iampo ang imong banang palahubog ug kana siya mausob. 100% mausob jud na sa Dios igsuon. Og buhata, ayaw lang pagbagulbol kundi pakiluoy ka sa Ginoo. Kang Ginoo mutabang diha kanimo ug kaninyong tanan. So salamat sa panunod, hop nga naay makuha sa ato nga gipaabot kaninyo karon nga mga pagtudlo. Thank you sa lahat and God bless everyone.